mag-harvest ta mga ka-shoot sa gamay na tong itlog sa Rhode Island. Gamay pa, gamay. Gamay pa ni. Kaya siya artificial ran siya para katihanan ba. Bigla siya tinuod. Artificial na, no, tagduha ra ka buok pero masobra na ana na puno. Oh, kaya duha upat na. Kaya upat pod. Kaya yung shoot kung mudaghan na kung Rhode Island shoot malinaw na tanig punit sa itlog. Daghan ng itlog puhon ano. Tulo kung saan na puno. Oh, tulo kung saan na puno. Pag mutulo kani duwaram na wala pa ni wala. Kani tulo puno sa dari wala na puno. Wala. Dalaw. Upat. Duha na puno. Wala. Wala na puno. Wala din sayur ng itlog. Ako. Lagi na puno. Wala na. Gamay na kayo. Wala ka buok. 12, 17. 17. Shout out ni May Costana. Amping.